Para adlaw may ilang isulti, kay dili man diretsoon og sulti mahal nga adlaw. Pero sakto, mahal nga adlaw o mara adlaw, ano man? Tungod kay gikan karong simana hantod sa Pasko sa pagabanhaw. Usa kini ka balaan nga panahon alang kanatong mga Katoliko. Nganuman, gitawag kini, this is one celebration, the Paschal mystery of our Lord Jesus Christ. His passion, death, and resurrection. So, mauni ang kasaulugan karon nga ang unang adlaw sa Semana Santa, ang Domingo sa pagpasakit sa Panginoon Kristo o bendita sa lukay. Siguro kining mga hamtong na diri sa wala pa na parokya, kining atong parokya o wala pa misa sa mga kabaryuhan. Tungod kay sa unang panahon na apo ko sa usa ka simbahan, wala pa na nahimugso ang ubang mga parokya nga anak dinhi sa luon. Kay domdom siguro mo kamong mga hamtong na kung timpong Holy Week kasagaran ang atuwa dito sa bukid mangambog paingon diha sa sentro. Or posible panahon sa Huwebes Santo, Biyernes Santo ang uban ng gidala na o mga bani manggidalag mga pagkaon dito sa plaza sa sentro loon aron pagsalmot sa maong mahinungdanon ng kasaulugan hantod nga minampon ang pagtan-aw usab diha sa gitawag og hugos tuwingani ang atong kultura. Balaan nga panahon kini tungod kay karong adlaw mao man ang paghandom una sa tanan, ang pag-andom sa kadaugan sa pagsulod ni Hesus sa Jerusalem. Dito sa simbahan sa unang nga misa adunay gitawag og prosesyon. Naa ang pamindita sa gawas simbahan nga maingon ko nga ang sunod nga misa na sa canvas kay na apil usab ang misa dinhi nga baryo Pigot. Adunay pamindita gihapon sa sud sa misa pero wala nay prosesyon. Kay kas araman may prosesyon ang atong Jesucristo. Abi ninyo kung mo balik lang taw taniana sa unang nga parte sa liturhiya karong Domingo ang mga katawhan mahinangpon nga midawat kang Hesus. Nga naman, bantugan naman si Hesus kaniadto ilabi na. Nagsangyaw mayong balita, nag-ayog masakiton, nagpagula sa mga nalibinyuhan, o naghangibuhat ni Hesus. Nga maoy nakahatag og inganyo sa mga katawan labi na ang iyang pagwali ug tungod niya na ilado sa iyang ilado gidawat usab siya sa ubang mga tao nga mao ang Mesiyas nga ilang gipabot ang uban wala po midawat mo na nga pagsulod ni Jesus sa syudad sa Jerusalem unsay gibuhat kung mo-recall taniya na ang istorya nagwarawara sila sa mga lukay o palmira isip pagyukbo o pag-abi-abi o pag-welcome ni Jesus. Sa ato pa, giisip si Jesus na usa ka labing halandon. Ngani maning mo-welcome ta usa ka halandon kabantay ta, ang adunay mga teacher niini, mga o kala, kamo mga kabataan, rangitan na moabot ang bagong obispo, no? Maingon na to, padong sa piyesta, bagong obispo, bisita na, maingon to mga muhandiya to pare sa mga teacher nga loob. Ma'am, pwede ba na mga bata o ubang mga hamtong magwat sa kalsada o nga ini labay sa bagong obispo magwapaghimo mo flaglets niya iwarawara. Ingani ang pag-welcome ni Hesus. Ngani, adunay masadya nga ang mga tao nga miabi-abi ni Hesus. Mo kanay una nga parte sa liturhiya. So, unsa may mensahe ini sa atong pagalingon? So, sama usab kita sa mga Hudiyo. We stand as we want to worship and honor the Lord, our Lord Jesus Christ. Paunin, yukbok kita, miwarawara, sa dakong kalipay, nga gipauban nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Pero sa ikaduha nga bahin sa liturhiya karong Domingo gitawag og the narrative of the passion of our Lord Jesus Christ. Manang adunay narrator, adunay katawhan, ug adunay pare nagpuli-puli diha sa pagbasa.
gihulagway ni ana ang pagpasakit sa atong Ginoong Kristo. Nalahian tunada. Kaya nga naman, kung musabot ta niini, ang mga pagsudi sa Jerusalem, mausap to isip pagpangandam sa piyesta sa gituwag o pagsaylo. Piyesta sa pagsaylo. Oh. Muna nga ang naitabog sa piyesta sa pagsaylo, naitabog to sa Webes. Kani adto. Muna nga doon natay Webes Santo. Diin ang atong Jesucristo nikuha og pan ug gipanalangin niya apil usa ka kalis uban sa mga apostoles. Ug dinha nahimukso ang katukuran sa santos nga Eucharistia biblically. Nganuman ang atong Jesucristo isip Hudiyo naghandog diin ang mga Hudiyo giduwa sa gahom sa Ginoo. Wala nagkuha sa pan, tikas-tikas, kuha pino. Pero human na in the evening, kung sa initabo, mo na ilatad sa Ebanghelyo na, pumusot sa Ebanghelyo. Gidakop o gitaral ang atong Jesucristo, hantod niabot ang Bernes Santo. Gitugyan nga to ni Poncio Pilato, o nang hinaw si Poncio Pilato. O si Poncio Pilato, mingon og lumoy bahala ka ng tawhana, o unsay silot. O ang mga tao mingon ilansang sa krus, sa krus. Mo'y nagmalagposon sila. So, kung atong tan-awon, mao kini ang selebrasyon nga atong giubanan ang pagpasakit, ang kamatayon, kunya dayon nagpaabot sa kabanhawan sa atong Jesucristo. The Paschal Mystery of the Lord Jesus. Kung sa may mensahe nini, diha sa pasyon o ang pagbasa sa pagpasakit sa atong Jesucristo. Dili ba kumusulta sa istorya, adunay daghang mga pundok sa katawhan. Nga miadto usab didto panahon nga gitugyan si Jesus. Pero kini mga tawhana, maoy ni sikit Hinoon, ilansang sa krus, O dito si Barabas na tulisan o kriminal. Maoy gibuhian ni usa kay naandan man nga adunay buhian nga binilanggo matag tuig kiniadto. O dito nagmalampuson sila nga gilansang si Jesus sa krus. O dito ang adunay duha ka tulisan tapang wala nanli. Pero ang mga pangalan nila mao sila si Dimas o si Stans. Maingon ang usa ka tulisan, Jesus, remember me when you are in your kingdom. Hinumdumi ako kung magharik ka na sa imong ginarihan. O sa itubag ni Jesus, karon dayon makuban ka sa akong paraiso. So ang kasing-kasing naman yung sunod. Kung atong tan-awon ni sa unang nga parte sa liturhiya, susama usab ka ng mga Hudiyo, nga susama usab kita, na miyukbo, mitindaw, kung nagwarawara mga pilmira, isip pagyukbo sa atong Jesucristo. Pero sa kaduha nga bahin, susama usab kita sa mga Hudiyo, panahon kita mubuhat, ug makasala kita batok sa Diyos. Susama usab kita nga nagpalansang sa kadaghan ni Jesus o sama usab moingon kita crucified him. So sa may angayan natong buhaton ning panahon sa Christmas. Susama kita sa usa ka kriminal, tulisan o kawatan ang iyang kasing-kasing niingon. Jesus, remember me when you are in your kingdom. Mayon ta mamukpok ta sa tulugan Ginoo. Pasaylua ako Ginoo sa ako mga nabuhay. Mitindog kita isip mga makasasala. Pagtangkol nga aduna kita'y katulaman. Kung mauni kay gayunan panahon sa Semana Santa, ang pagkuyog nato ni Jesus sa iyang pagpasakit, kamatayon o pagkabanaw sa ingon usap ang atong kaugalingon, atong ihatag balik sa Ginoo nga kinahanglan pagkamatyon ta. Kung sa may pagkamatyon, atong kaugalingon, di literal nga mamatay ta. Ang mga sala na tunugat, isugid na to sa parik o isal, o kunya hatag tag panahon oras na sa Ginoo kailangan maning panahon sa ingon ni anda nga sa pagsaulog usab nato sa Pasko sa pagabanhaw ang atong kinabuhi bisan buhi kitanling kalibutan na ato ko masinati nga adunay kabanhaw. Busa nga kay igsunan ko Kristo ako pagdasig kaninyo karon sugod karon nga unang adlaw sa Semana Santa. Kuyugan nato si Jesus sa iyang pagpasakit, sa iyang kamatayon, pagabanhaw,
o singon paghatag usab sa atong pagalingon balik nga na kaniya o pagpangayo o pasaylo sa tanan atong mga nabuhat nga sana kay sayta nga kining mga adlaw gitawag og mga adlaw sa katigulangan mahal na adlaw tungod kay ang gibayad sa atong kasangkanan walay lain mismo ang kinabuhi ni Jesus nga nagpalansang sa krus. Amen. Palihog manindo ipadayan karon ng atong buhi